guys, na may diri karon sa dalog guys, kay magwa may nang kumpay. Kay pati dagan ng kumpay diri guys, nya wa may nang green green man kay dapit man diri sa kanang mura bitaw og karang dalog. So amo ni pangwaon kay ibaw ko ni dito sa padala ko sa mama kay naman dito ibaka og kanding. So hinahinayan ni mo kagbas og manghod kay naaman sila diri ron. Tabangan ko niya. Guys, magbuhat ko guantes guys kay mura magdapaw man kay guys. Magwantis ako guys, uy kay ano? Dapaw kayo ang kumpay. Kaya dito magsamad-samad. Okay, let's go na guys. Let's go na guys. Ang puting baka nito. Ito yung tanda ka pa kung dito. Oh, green pa. Doon lang ko siya kanang lubot niya na itong katubig ba. Hindi kayo siya makunit. Adlok lang kasi may bitin. Mga guys, oh. Kunting dagko ako. Kunting dagko guys. Murag tubo guys. Ano yung ganang kabaka yung ano? Dagko kayo punuan ba, oh? Mga guys, oh. Kaya dili kumpay ba? Wakay nang uwani nga kumpay diri guys, kaya yung kadumdum ba? Nara man yung ubos diri sa ubangan. Sayang ko kayo, dili ko mauna. Magbuwang naman eh. Natumba naman din na ba? Natumba ng uban. Sabi guys. Ano ka ba? Pagkakon guys. Nakakubinsya guys ba? Ano yung uban? Punta ka ba ako? Gana akong naputol guys, oh. Siya na po daw maputol. Dabangan ko niya. Ah, nindot yung kumpay guys. Green pa. Kuan magunin siya diyan guys. Marag nalupa ba? Oh, baylo sa ni. Siya na po puno. Okay, sana naman ang butas ko. Luwag gani kari isaw. Kaya akong gigamit, oh. Luwag gani, di sana. Buwag naman ni guys, sa kalampas. Kaya mo mga kuan guys, gamit. Puro-buya akong kumpay. Di pa ikandingan niyo gatong baka na ko dito kamo ah. Ang kumpayan kay buros na ra ba? May nang buo na pud kay ma kuan na ning anak. Kanding ko na ko dito buros na pud yang nagatiman kinang mama. Magkagasa ni guys, kanang tagas kayo amo na naputlan kay namay kuan sud man anong sako. Gargaras bao. Layo man tong balay sa mama. Halos na nahurot ang kuan dito kumpay, daghan may mumpay dito mo. Diri kay wa may mumpay diri. Ano ganahan kayong kunan niyo? Ang baka. No. Pula kay unang sa init to. Pero kung magpapagbabaw ay taabot mo na balay sa ugangan dana guys. Ano diri sa kuan dalog na kabuntungan. Diri ano yung diri kumpayan na. Ang kumpay. Ang sakto na ko namin din. Ang baka kumpay diri. Sana. Ano? Nang mana ginamo guys, oh, isuda namo isa ka sako lang di ko guys, kaya dako kay ning sako ang isudan eh. Mo bukat naman, mo hindi ko kadaog ani ba.
Grabe inita eh. Sige sa. So inda dito sa ibabaw. Padalaanin ko na istan kayo. Makas man kayo guys. Alam mo guys oh. Awa guys oh. Taas pang kumpay na ko guys. Nawala man ko ani guys. Ready? 1 2 3. Iguson na lang nina ko eh.